Kawasan ni kinabuhiya, oy! Uy, pre, naunsa man na? Ilangan pre, hotdog, gasolina, oy! Hotdog, gasolina, ano man na? Kabalo, labi ka pre, kanang nakay mga kaluloy o kasing-kasing. Mamasahiro ko, di na ba ako magpapliti. Nako lang lagi na, food lagi ba? Pero sige lang pre, basig. Pairman lang ko sa mga motor niya pre, oh. Natay pasahiro ba? Ha? Sigawa, yung tawanan niya eh. Okay naman na, kaya na mo yung mga number diri, oh. Awa, ngayo ka? Ikaw, bata. May man isa diri, oh. Single mom ni, ha? Ano na di? Puti kamay niya, taga-asa man po ni pre. Ambot na pre, kaya ka sa tuler, man ni hunong niya pre. Uy, Puti kamay ni si Pre. Marky. putik ka, may nakay naka. Uy, Rada, Wala, radot niya lang. namasayro ka? Masahiro ko pre. Yati na yung gini motor mo, kasa tong dati katong isa right side mirror. Ako nang iparipint pre. Kasa pa color? Oh, repeat mo, good gyapon. Na ba repeat na mo gyapon? Mora good gyapon to, kay mo man gud siya hang kanang signature color niya pre. Lagi ko. Kita man do. Pero okay lang niya pre. Ako sige lang ko niya pre. May motor dire. Dili magud pre 2 gives pre, bihira ra kay. Tay bay, wa kay motor diri ay. Pero mas lami dito ko nag-check sa unahan. Ay to Asa jud mo pre no? Boss, Gani. sakay. Sagdi no eh. Lalaki man na, di man sa sakay lalaki ang tawon. Klaro kayo ba? Sa ba Nagpiti may nana for purma. chicks only man ni. Tayan ni mga drivera, di ba magpasakay, di ba mamansin. Sa ni mo kay mga chika nga pasahero ron bay. Boss, Sa muka jud ni isa. Uy sige ra mo panawag na di pasakay og Ano yung lalaki. tanawa? Yan yung tanawa. Gara man na. Kayo. sakay ba? Gara na yung nanay. Boss, Saan mo kayo? Klaro kayo may pampliti ba? sakay ba? Tanaw ra gud no, di ka saligan no, huldapon pa lang kuha na sa unahan. Gani, Formahan pa lang. Gani. Karnapon pa na yung motor nga kapa pre. Mga bahala na siya dira. Tayan, di man mukuan pamati. Abo na ning masahiro pa ni silingan nilang mga batasan. Hoy! Asa muka jud ding tawhan. Pre, Ikaw na lang kuha na. Kuha dito jung ko. Ikaw dito kuha na, uy, kuha na Di ba ikaw pasayro. na kuha dito sa pasahero ba? Kabalo bitaw na hubsan ta. Ikaw Mr. Lim, ikaw na lang dito Mr. Lim. Hindi ko basta ka ba biyahe ron pre no, kay tanawar na akong kadina ako, putlon na. Ito na lang pre. Ito na lang pre. Mama, ikaw na lang day pre. Di ba nanginanglan mga? Nanginanglan mga? Gyud. May na lang. Tuka na dito ka, tuka na dito ka. May na lang ba malipay sa hanay niguli nimo. Kabayo. Kung wala lang ko ay bayron nun sa crispy nga manok dito, di na ako masahiro na ba, samok. Asos ay na, kay nanginahanglan. Kabalo, biya ka nga ngilngig kayong pasahiro, lalaki. boss, ayaw ko. Boss, sakay ko, boss. Kabalo ko nga musakay ka, sa mukha ni mo eh. Lumusok ko di dayon. Masuko sa mo kay kasi panawag asa man day ka di ay. Tuwa ni mo sa may kurbada ko katong paliko. Kurbada sa pay paliko. Layo man kay to, pili hatag nimo. Mama di. Mama di ay. Jis ni boss. Igati mo ni nakabahog tik-tik nimo. Ay, Kalayo atong kurbada Jis ang hatag nimo unsa di ka? tuwa po. Dugangig 5 gusto ka mo sakay. Nakay kadungag wala. Wala na ba boss? Oh, wala rason nga mo sakay ka. Wa kay kadungag 5 sa kuha. Pasi ay. Pangita nimo po andrawin unsa di ka? Pangita nimo ka pasahero. Lain nagbatasan mo sa hero eh. Awa bantay lang ka sa kuwakol. Balik mo paring Balik lagi ka pre. Balik mo ka pre. Kasi di mo balik ana nga. Wait, klaro ang pasahero eh. Pila dihatag niya pre? Jis raw eh. Nah, mo na lang dito. Kansi kayo, dito layo pa kayong kurbada nga palikoon. Jis ra? Nya di mo dungag 5. Di mo dungag og 5. Tama ra gyud bingkuan ka, di lugi kayo ka. Mayo gibiyahan nimo na. Ikaw may kansiya na naunga. Kinsay di makansiya na Jis rihatag. Nya lalaki pa gyud. Ngilngig kayo. Wala tagda eh. Ngita lang tag pasahero diri ron. Chika, pre! Walo kayo. Tikubag kayong paa, pre! Asa mo to naman sa hero Dria? Uy, Ako na pasahero na, ako na! Grabe ako na. Sakay na! uy, Tuara. Ako ni pre. Kuha na bay. Ay, sus, ako sana, si Kuha na Gagara. ay. Putik ayo jum, wala di magapong ka pamasayro ka mo kay gasolina. Yate. Daan din susi aron pantay ta dito ka pa masahiro. Unsa? Wala ka diha, ah. Ni. Sakay ko, Col. Okay, masahero na, bahala mo dira. Wala ni Marky. Gawon, eh. bataan ni ay. Uy, paspasa makadagan, uy.
Sakay na, dam. Masakay ko, Col. Asam din na di ay. Sa Kanto Crossing na, Col. Kanto Crossing, Kanto Corbada. Kanto Corbada. Kanto, ana bitaw kasi mo. Bitaw. Ilang may hatag nimo dito di ay? G's, Col. Jeez. Dako ra na pwede. Pwede ra pud 5. Sure, Col, oy. 5 lagi. Pwede ra? Barato ra, oy. Dol ra man na kurbada gud. Palikon sa may palikon. Oo. Kadul ra na. Ay, doon na, day. 5 okay ra ka 5. Okay ra. Makasave kag 5. Sige. Nya tara. Ay, Col, dili man ako mo sakay. Kinsa man di ay? Honey! Sa man be, mo na ako sakyan be. Oo, be, mo na na yung masakyan ni. Pila da pamasahe be? 5. 5. Barato ra oy. Doon naman gudang Corbada daw, be. Uy. Barato mo imong hatag kol. Di ba, Col, barato na yung mga hatag, Col? Salamat pili na kay tungod mo nakasakay ko. Ay, wala yung problema, be. Dakit din mo. Ah, tara, sakay na. Okay na? Huh? Tara. Sa man imong motor eh. Ay, nasig ko andara. Boss, Bye, be. Amping sa biyahe. Love you. I've been looking for you this whole sweet pa kayo mo ha? Ipangking be. Cool. Agay cool.